Hilabtanon ug yaw-yawan ang akong ugangan. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuhang mga viewers ug followers. Idol kaayo teka. Ug taga-adlaw gid ko DJ Sam maminaw nimo. Mao nang gusto pud kong mo-share sa akong problema dinhi sa imong programa. Minyo na ko DJ Sam ug tawgan na lang ko sa pangalang Shen. 20 anyos pa ko ug akong bana 21 pa jud. Medyo bata pa gid ming nangaminyo DJ Sam. Ug doon na nagani mi anak 2 years old na. Taga dinhi lang mi sa Cebu City. Ang ginaproblema na ako DJ Sam kay ang mama gyud sa akong bana pakialamera gyud kay sa amua. Kasal na mi ha, mag 2 years na pud mi. Pero ang mama sa kuang bana magsige gihapog badlong sa amua. Layo na baya mis ilaha DJ Sam. Kay kung adto mis ilaha puyo, mangipon mi ambot na lang jud. Magsigig yaw-yaw ang iyang mama. Unya ang lola sa akong bana DJ Sam na may balay, iya na lang gipapuy-an sa amua. Para naapoday magpuyo DJ Sam. Unya wa na ko ni baliba DJ Sam. Nalipay pagani ko kay mas maayo man hinuon ni nga di na mi mangipon na sa iyahang mama. Pero ako alang DJ Sam no. Wa magyapoy makapugong sa iyang mama. Sakto ba gihapon ang iyang ginabuhat sa amua nga magsigig pang hilabot. Sakit kayo ang mga istorya niya. Bisan gani amo ang sudan iyang pakialaman. Labaw pag dili utan ang among sudan DJ Sam magsuko gid na siya. Kay dili lagi daw healthy, makadaot lagi daw. Dili lang kana ang iyang reklamo DJ Sam hadaghan kaayo. Napa siya'y kinaiya nga manghulam og kwarta sa akong bana DJ Sam. Kung dili pa hulamon, masuko. Unya, magluod-luod ayon kunuhay na siya. Kami ba ang manghiram sa ilaha DJ Sam no? Daghan kayo sila yaw-yaw. Ang trabaho ra in taon sa akong bana, gamay ra in taon kaayog sweldo. Igo-igo ra pud in taon sa among pang inadlaw-adlaw. Maunang mangayo in taon kog tambag sa imong mga viewers DJ Sam. Sa pamasin nga, doon na pud mo'y ma-share. Basig ingon ani pud ang inyong mama. Or di ba kaha parehas ta? Nga ingon ani pod ang inyong mga ugangan. Palihog i-comment daw bi sa comment section kay ako nang pambasahon. Imong sender ug follower DJ Sam, Shen.